Mga higala, mayang adlaw. Welcome sa line-up sa mga edisyon sa Special Aguio PIA 7 Forum. Dinhi kita nanukad karon sa Cebu Grand Hotel ug usa sa pinakasentro sa matag programa sa mga pamununasod mga higala mao ang programa alang sa agraryo or Agrarian Reform Program. Mao gani nga karong adlaw nga nagsaulog kita sa 30th anniversary sa pag-implementar sa Comprehensive Agrarian Reform Program sa atong nasod. Ug dinhi mismo sa atong forum karon atong pagahisgutan kung unsa bay nahimo sa Department of Agrarian Reform kauban ang mga lain-laing ahensya sa kagamhanan sa pag-implementar, pagsiguro nga ang mga saop ug mga luna nga wala ma-distribuer nga mahatag na ngadto sa mga benepisyaryo. Ug usab uban pang mga gihimo sa Department of Agrarian Reform, especially dinhi sa Rehiyon 7, dinhi gihatagan og meaning ba o kahulugan og dako ang ato ang mga saop og mga naglisod nga mga mag-uuma kana og uban pang mga questions mga higala may atong ituki karong adlaw ug kauban nato mao ang spokesperson sa Department of Agrarian Reform 7 si Ma'am Gay Visitacion. Ma'am Gay, may adlaw nimo. Maying adlaw, Bob, no? Sir Bob, ang ato yung kauban sa atong programa karon no sa ato ang Aguio Forum special ni kay ato ning gikuan no, labi na sa among pag-celebrate sa among 30th years of sa atong kuno sa atong CARP anniversary celebration. We have here atong mga kauban sa atong mga officialis no nga amo answer sa ilahang mga unsay kalihukan sa atong yes. Kinsa ni sila atong kauban, Ma'am Gay? Ang diri sa ato kan magsugod ta diri sa Provincial Agrarian Reform Program Officers diri sa atoang Cebu Province na diri ang atoang kauban nga si Ma'am Elvira Bing Bation. Ma'am. And then di asad pod sa Negros Oriental ang atoang head dito no si Attorney Louis Naranjo. And then we have ang atoang maanyag no nga ato ang Provincial Agrarian Reform Program Officer sa Bohol, si Ma'am Grace Fua. So, diapod sa... Kaning niya sa kung tuo, Ma'am Grace? Ma'am Gay? Kinsa ni? Ang ato ang available. So, ang atong kauban sa kuano diri sa Regional Office, ang ato ang Assistant Regional Director nga si Attorney Josephus Bong Baterna. And then, ang ato ang Regional Adjudicator, si Attorney Boy Quintanar. Then ang ato ang Assistant Regional Director nga si Engineer Eliasim Castillo. And then ang ato ang diri no, ang ato ang new Regional Director diri sa Regional 7, Region 7 nato sa Department of Agrarian Reform, si Luis B. Bueno Jr. Okay, mayang adlaw. Magandang araw po sa inyo, Director Bueno. Ano po ba ang mandato ng Department of Agrarian Reform po? At saka sa celebrate natin ang 30th anniversary, ano po ba ang mga activities na nila-line up po ninyo? Magandang araw po sa atin lahat. Ang mandato po, pangunahing mandato po ng Department of Agrarian Reform ay ang pag-acquire and distribute ng agricultural lands para sa ating mga Agrarian Reform beneficiaries. Ang kasama po niyan is to provide the necessary support services sa ating beneficiaries pa rin. And to support these two major programs is the provision of agrarian justice delivery. And this time, we are celebrating yung ika-30 anibersaryo ng pagpapatupad ng Comprehensive Agrarian Reform Law of 1988 na siyang nagpapatupad ng Agrarian Reform Program, Comprehensive Agrarian Reform Program na ngayon po ay with extension and reform na because of RA 9700 tinatawag natin. And dito po sa Region 7 ay ang regional office and the 4 provinces ay merong simultaneous na celebration, may mga activities po. Kanina po meron po tayo sa regional office sa Kapitolyo
yung opening ng photo exhibit for the past 30 years, showing yung accomplishment at saka yung mga ibang activities ng Department of Agrarian Reform sa pagpapatupad ng programa. And at the same time, yung ating opening ng ating mini trade fair showing the different products of our agrarian reform beneficiaries from these 4 provinces of Region 7. And sa national, meron pong marami pong activities doon. And the secretary will be coming over para sa part pa rin ng celebration namin dito sa Region 7 to distribute land titles, yung tinatawag dating Certificate of Land Ownership Awards sa ating beneficiaries in Negros Oriental and also in Cebu. Kailan po ba natin ma-experience yung pagbisita po ng Department of Agrarian Reform Secretary dito po sa Cebu and the rest of the islands ng Central Visayas? Sa Monday, June 25 and 26, siya po ay nasa Negros Oriental. And tatawid po siya papuntang Cebu in the afternoon of June 26. At ang distribution po ng CLOA dito sa mga titles dito sa Cebu gagawin sa June 27 ng umaga. Ang CLOA po ay Certificate of Land Ownership Certificate of Land Ownership Award. Yun po yung pangalan ng titulong pinapamahagi ng Department of Agrarian Reform sa ilalim ng Comprehensive Agrarian Reform Program. Okay, maraming salamat po, Director Poino. Okay. Yes, Ma'am Gay. Ang atong pangutana karon no, ato ipangutana diri ni Attorney Baterna. So kani unsay mga role no sa labi na sa DAR kani pag-implementar labi na kani ato ang mga agrarian justice delivery ug unsay mga Unsay problema, proseso. unsay proseso, yes. Ug pila na kabuok beneficiaryo, no? O Unsay nahatagan og mga CLOA. ma-encounter na nga problem pag implementar ning CARP. Okay, Attorney Josephus Baterna, atong Assistant Regional Director sa DAR 7 Manghigala. Sir? Kaya salamat, mayang adlaw kanatong tanan. Sa legal sector, and I can only talk about Legal Assistance Division, ang adjudication po, si Rarad po, Quintanar ang magsasalita. Sa legal sector po, ang mga kaso na hinahawakan namin ay patungkol sa mga applications for conversion, mga applications for exemption and exclusion. So ito po yung mga pinafile ng mga landowners, small and big landowners para ma-exempt or ma-convert po ang kanilang mga lupa. Meron din po tayong mga hinahawakan na kaso patungkol sa mga ARB versus ARB, yung mga applications for inclusion and exclusion. So ito po yung mga problema na mga derivative problems na patungkol sa pagpapatupad ng programa ng Department of Agrarian Reform. So, pagpa-convert, pagbalhin sa kategorya sa usa ka luna gikan sa makover sa Agrarian Reform Program, and of course, Mga exemption. gawas ana ma-exempt o dili sila ma-appeal, no? Dili ma-cover ang ilang luna. Sa pagkakaroon, sir, kinsay mo tubag niini, pila na ba kabuok ang atong mga beneficiaryo dinhi sa Region 7, no? Nahatagan Naka-avail na og kanina mga titulo na sa yuta. Na sila Atong ikuan diri sa kuno by atong kuan by region or by province? By province. Sige, So arita ni magsugod na ni Ma'am Bation? Mambing. Sa Siquijor ni Ma'am, no? Cebu. Sa Cebu. Sige, Ma'am Bation. Pila ka buok sa Sugbo, Ma'am? Pila na kala. Okay, mayong adlaw sa tanan. Salamat sa inyong uban ka namo sa pagsuaulog niya natong ika-30 nga kasulugan para sa DAR. Sa probinsya sa Sugbo, ubay-ubay na gyud ang atong medyo nahatagan o mga yuta it's not hatag ha kay doon na kita mga yuta nga gitawag na private agricultural lands nga bayaran gyud ni balik sa gobyerno pinagi sa land bank. Now kung lantaw na to ang Cebu sa kinatibukan, doon na kita gitawag na to scope, meaning these are the areas covered by CARP. Kung sa among language, we call it carpable. Now ang total area is 35,833 hectares. This is about pila ka porsyento sa atong total area, agri area sa siyudad sa Cebu. Now, kaning atong area nga na-cover sa CARP na 35,833 hectares,
bali mo na target nato para sa Cebu. This involved o mga atong potential nga agrarian reform beneficiary og 34,608. 34,000 ka mga beneficiaryo, mga farmers nga makaangkon sa mga yuta. Sa pagkakaroon, out of the 35,833 hectares, we already distributed 34,609 hectares nga area. O kung buga, this is already 98% sa atong scope nga akong giingon kaganina. So usa ka libo ka pinalay na bilin, ma'am. Yeah, dili. Sa ihatag nga mga hektarya. We are already 99%, 600 plus na lang, 600 plus 608. na lang. Okay. And then ang mga beneficiaryo nini kung katong nakadawat na sa mga titulo nga atong gitawag ganina og LOA ni kabat na sa 34,319 ARBs. Sa tibuok probensya sa Cebu, mao ni siya ang nakadawat na sa atong mga titulo pinaagi sa atong programa. Ang ARBs, mauna mga higala, ang Agrarian Agrarian Reform, Reform Beneficiary. Beneficiary. Mauna yung nakadawat og luna gikan sa kagamahanan. And gikan sa Sugbo, Ma'am Gay, siguro Arita ato sa- isunod ang Yes. Arita sa Negros Oriental. sa Negros o Siquijor Oriental, ang nga pinakadako, no? Og land coverage. area. Dako sa sila balance. Kinsa man po. ni Ma'am ang mo kuha na nga paro? Si Sir Attorney Louis Naranjo. Naranjo? Dako-dako gining Negros Oriental in terms of land area and carp coverage. So far, since the start of agrarian reform, naka-distribute na ta og 106,000 ka titles. CLOA is around 80. Ang compensable na 53,000. Nya kadtong government-owned lands walay bayad dito sa So, gobyerno. equivalent to how many, pila ni ka hektarya, sir? That's 106,367 hectares. Against your target nga, pila unta ang target na? So far, ang atong balance in terms of area, napatay 9,371 nga wala pa'y title. Nga kuhaunon pa na sa CARP. gobyerno under the CARP. Okay. Then that affects, that benefited 93,119 ka beneficiaries. Mo na sila natagaan og titulo so far. Okay, daghang salamat. Sir Naranjo. By the way, sa Siquijor, wala na tay kuhaunon ngayon sa Siquijor. We Fully all, implemented na. in terms of land acquisition, fully implemented na kay in terms of area, gamay man po Gamay na man po, tinuod. Siquijor. And still under sa Wala Negros tayong Oriental balance, eh. Valley ang Siquijor, no? It's not under Negros Oriental, it's a different province, but sa DAR nga hierarchy, usara siya. Okay. But different reporting, different kuan gihapon. Okay, daghang salamat, Sir Naranjo. Ma'am Gay? Yes, ato sang pangutanon dili si Ma'am Grace no og pila na lang ang ilahang balance pod so iya ikuan niya ang pila Paliw ko sa accomplishment. mic, Sir Naranjo, ni Ma'am Grace. Thank you. Under land acquisition and distribution din sa province of Bohol, our CARP land scope in hectares is 42,040. Our land accomplishment as of December 31, 2017 is 40,123 hectares. And land accomplishment as of April 2018 is already 40,134. That is 95.47%. Our land balance as of April 2018 is 1,906. So, gamay na lang gid Oo. kaayo, Ma'am Gay, no? Ang nabilin. Katon sa Siquijor di ato itong land free to sila no kanang LTI free. So mo to'y kuan nila. So ang kuan sa Bohol gamay-gamay na pud siya. Okay, and for still for the province of Bohol, we have launched 4 ARC clusters with 121 agrarian reform beneficiary organizations assisted by DAR in the entire province. And the total ARB population is 31,760 and the total ARB reached is 13,879. We have in Bohol 52 ARCs and covering 32 municipalities and 335 barangays. So, ARCs, Agrarian Reform Communities. Yes. So ato ipa-explain ninyo ug unsa ning ARC ni
ni Ardo Sim. Sige. Sir Elias M. Castillo, atong Assistant Regional Director sa DAR. Unsa ba ning ARC ug unsay gamit ni ini sa pag-implementa sa programa sa CARP? Daghang salamat Sir Bob, Ma'am Gay. Sa mga nanaw karong adlaw, mayong adlaw. Ang Agrarian Reform Community or ARC is a strategy being employed o gimugna sa DAR para pag-implementar sa naglaing-laing component sa programa sa Comprehensive Agrarian Reform Program. Diha gapon nato makita ang land acquisition and distribution under the land tenure improvement, support services delivery sa program beneficiaries development ug napoy parte sa implementasyon sa mga aspeto nga legal, delivery of agrarian justice. In short, kining ni ang Agrarian Reform Community gilangkuban ni siya sa barangay or daghan nga mga barangay nga naa didto nagapunsisok yung gamiton na to nga term. Na naa din ha makita nato ang kinabag-an sa atong base sa atong datos nga mga agrarian reform beneficiaries. And kini nga area gi-declare ni sa DAR o gilawon sa DAR as a specific area para matutukan in terms of the implementation of agrarian reform program. Unya pud makapakita nga ang kinatibuk-an nga implementasyon sa programa may kahimuan. So, Sir Sim, ang utana lang ko, pila man gyud ka beneficiaryo ang pwede na maghimo aning ARC? Or is it upon your initiative ang DAR mismo nga nakita na to nga maoning gidaghanon sa tawo nga posibleng beneficiaryo sa CARP? So maoning natay maghimo ta gi-categorize ARC? Sir Bob nga pag-launch nato sa Pila atong ka ARCs. household? Pag Oo. regular ARC ang isgutan, atong gitan-aw ana nga naa siya dili mo minus 300 to 350 ka agrarian reform beneficiaries nga naa dinhaan ang gilangkog. Manay minimum. Yes. Regular nga ARCs niya. Okay. Naay posibilidad pod nga ang area pwede i-declare nato og special ARC. Kung ang area dili siya mo abot ang mga beneficiaryo sa 300 or more but less siya, pero kung ang area katong isolated, di ba nga dili kayo masulod, na issue sa accessibility mo na naa din ha. The other areas katong magitan-aw sa DAR nga murag depressed gyud kayo, pero naay ato mga agrarian reform beneficiaries ug naay mga yuta nga na-cover. So pwede siya i-launch as agrarian reform community. So Okay. muna siya strategy na sa DAR. So part sa strategy is paghimo og agrarian reform community development plan. Nga kung saan gitan-aw sa DAR and through consultation with the ARBs nga unsa bato ang ilang mga kinahanglanon para kana ang gi-declare nga or gi-launch nga ARC sa DAR mahatagan og mga support services labi na. So mo nang nisulod na ato mga foreign assisted projects, dagantag mga ARCs nga under sa ato mga Billion funded project na ato, JICA funded projects, and uban pa nga mga foreign assisted mga projects. proyekto like Beljan and JICA assisted projects, sir? Duha na siya ka aspeto even tulungan una kung institutional nga side para pagcapacitate sa ilang organisasyon, institutional side na siya. So, Naputay pagtudlo. gitawag nga sa infrastructure development. So na mga irrigation, farm to market roads, and then katunto ang mga equipments. So na maghatag og traktor, na maghatag og mga Dryer, no? mga gikinahanglanon. So depende lang kung depende sa donor institution kung unsa ang mga serbisyo nga iyang ihatag dito sa kuan. Pero base na sa gihimo sa DAR nga with the assistance o cooperation with other agencies, pag-come up o ganang gitawag nato ARCDP or ARC Development Plan. So diha kita nagsugod. Okay, daghang salamat, Sir Sim. Siguro, Ma'am Gay, atong hisgutan ang hagit, no, sa Department of Agrarian Reform, especially pag implementar ani mga programa sa gobyerno nga gikan pa ni Presidente Marcos, even before President Marcos was here,
Nane President Aquino, Corazon Aquino, and then the succeeding presidents, maugid ang major program. Kaya lagi gusto nila ma-implementar, mahatagan yung katumanan ang tumong equitable distribution of wealth, no? Pero ang dakong hagit ani ang pag-adjudikar, ang paghatag og desisyon o pagtabang, pagsiguro nga atong mga saop, ang mga mag-uuma ma-promote or ma-uphold ang ilang katungod nga makapangkon sa ilang luna nga gitikad. Pila na katuig kami labay. So kinsa Pangutaon gani, nato ma'am? si Rarad Boy Quintanar aning kwano labi na sa Okay, the Regional Mga Agrarian secure- Reform Adjudicator, si Attorney Rosaleo Rosaleo Quintanar. Sir? Okay. May adlaw natong tanan o sa atong mga kauban, no? Sa karon din o katong nagtan-aw po sa ilahang television. Mayong adlaw kanilang tanan. Usa sa mga bag-ong kalambuan din na sa Republic Act 6657 kanang gitawag nitong CARP law, dunay provision din kanang gitawag natong quasi-judicial power. So din nataw ang kanang quasi-judicial power ang gitawag natong Department of Agrarian Reform Adjudication Board, kanang gitawag natong DARAB. So din sa atong Region 7, kita atong panguluhan kini maong Adjudication Board o tingali ka mo nakadungog natong unang Court of Agrarian Relation. Mo ni siya puli sa Court of Agrarian Relation, Department of Agrarian Reform Adjudication Board. So unsa may papel sa Department of Agrarian Reform Adjudication Board based sa kanang gitawag natong quasi-judicial power nga naa sa Balao, the Public Act 6657. So sa maong Balao nag-ingon din to adjudicate, no? To adjudicate, to hear, to decide agrarian cases. Ato pa ang papel sa Adjudication Board o DARAB, mao ang paghusay sa kaso, pagpaminaw sa mga ebidensya o pag-decide, no? Sa kaso, sumala sa mga ebidensya, sumala sa mga testigos, ug labaw sa tanan ng observance of due process. Kahigayonan sa partido sa mga kaso, pagpresentar sa ilahang side, na paghuman sa pagpresent sa ilahang side, ang DARAB mo decide sa kaso based on due process. Doon na tayo kanang gitawag og procedure, no? Special procedure sa DARAB. Kay ang atong Adjudication Board dili man pareha sa husgado jud nga sa regular court nga ang ilahang proseso medyo taas nga, medyo puti ang pagpresentar sa witness, ebidensya. In fact, sa Adjudication Board o DARAB, mahimo nga on the basis sa pag-submit natog position paper, unya og ang issue tin-aw na din sa mga position paper o ebidensya nga i-submit lang, mahimo nga ang kaso ma-submitted for resolution, unya madesisyonan. Kay aron mapasayon, no? Ang proseso sa paghatag og hustisya kanang gitawag natog delivery of agrarian justice. So usa ni siya sa mga haligi, no, sa gisgutan ni Regional Director kanina, katong tulo ka importante nga haligi sa implementation sa agrarian reform program, kanang land tenure improvement, PBD, kanang program beneficiaries, so kanang delivery of agrarian justice. So din anang katulong aspeto sa atong CARP implementation, na din ang kanang papel sa Adjudication Board o DARAB, side by side itong gisgutan po ni ato ni Baterna ganina kanang provision of legal assistance division. Ang mga farmers nato nga walay ikasarang, no, sa pag abogado nga makatabang sa ilahang kaso, pag napasaka sa kaso, pagdepensa sa kaso, pagpresentar sa ilahang ebidensya, pagbuhat og position paper. Doon ay itawag nato Bureau of Agrarian Legal Assistance sa atong DAR office na Mutabang. mga abogado nga mohatag og serbisyo legal ngadto sa atong mga farmer beneficiaries. Ang tumong ana nga mapasayon ang atong mga beneficiaries sa ang ilahang katungod, legal right sa maong luna, dili mayatakan o dili mapasagdahan kundi maproteksyonan dumala sa balaod. Sa imong banabana, sir, pila na kabuok ang atong na hatagan og desisyon sukad pan iniro? Ano ba tayo kuan? Or O sa
sa kuan diri sa atong adjudication board or DARA do na tayo gitawag og target no every year or dili na sa target kanang forecast no forecast ato Pila yung pa. forecast nato for Sa this year? forecast nato sa matag tuig dong average dita og tag 320 to 350 sa range sa mga kaso no nya kini siya sa nagprobinsya do na po'y ilahang target sa probinsya sa Bohol sa Cebu sa Negros Oriental apil ang Siquijor o kini siya moabot ni siya sa whole region 7 something about mga 1,300 to 1,400 ang range nato sa matag Every tuig year. nga target all throughout region 7 doon sa may resulta no sa base sa atong mga gitawag og assessment kay mo conduct man tag assessment ang purpose assessment aron matan-aw nato ug unsa nay lakaw sa pag-deliver nato sa mga target base sa atong pagtrabaho. So, kumusta na, sir, atong target karon? Kaloy sa Dios ang delivery nato for the past many years consistent man nga maayo no mukuha man jud ta sa target nga something about 1,300 to 1,400 every year. Kung pilay target makuha sa ato ang probinsya nga atong diskutan ug dinhi po sa adjudication board sa regional office ang atong target kay do naman tayo strategy no kanang usa sa mga strategy nato kanang gitawag og justice on wheels. Sa korte atong una kahinomdom mo dunay kanang justice on wheels nga ang husgado dili lang dinha sa mga dagko nga mga building Sa sala nila. baryo, lungsod, sitio at sa mga dapit na padul-an nato ang mga farmers aron ang unsay mga problema yang ngo dili na kinahanglan nga madugay pa nga moadto diri sa mga dagko nga syudad, dagko nga lungsod. Dito right in their vicinity sa mga yuta o diha sa duol sa ilahang mga yuta mahatagan og agrarian justice ang atong mga farmers na mapasayon na mas madali. Okay, daghang salamat, Sir Quintanar, Ma'am Gay. Oh, ang ato ipaklaro sa to free ni sir no ang atong kuan sa mga farmers beneficiaries Assistance. ang atong assistance yes kay basig makuan sila nga nay kuno so mo wala sir atong kuan nga free So, mao Free, gina- masabtan klarohon po- mga masabtan nila nga Okay, free so ni masabtan po gyud nato ang kinahanglan butaon ang DAR tabangan po gyud sa atong mga pulis, sa atong militar para gyud masiguro nga safe po sila kay di malalim lang mo ato ka sa kabukiran wa ka nasayod kung unsay imong giatubang. Anyway, Ma'am Gay, Yes. na kay punto. Ato ikuan no labi na sa pag-celebrate ato sa 30 years, labi na sa atong kuan unsay ka nang gihimo ron sa DAR na labi na mapadali atong pagkuan ni mga Certificate of Land Ownership Award. Ug unsa kaning kinsa ato day kuan nga ipakuan sa viewers no ug kinsa ning mga beneficiaries ato ipaklaro na. Oo, kanus ba mahimo kung Kung qualified, benefic- kwalipikado nga mahimong beneficiaryo sa reformang agraryo. Si Oo. Ardosem. Pila ka land holdings ang kanang usa ka landlord oo. or landholder? Pila iyahang limit nga Oo. makakuan siya sa Kunya ang programa. sobra adto na i-cover na sa agrarian reform. Yes, Sir Sim? Sige, balik ko. May adlaw pagbalik. Una, katong yutang agrikultural nga gipanag-iyahan sa pribadong tag-iya nga yuta, nalan sa retention area nga 5 hectares. Under sa 6657. Sobra na mandato sa balaod nga cover na siya sa agrarian reform. Muna siya ang subject sa notice pagpadala og notice of coverage sa adtong na-identify nga tag-iya sa yuta. Okay, unya Sa under sa kanang muna sa under sa Republic Act 6657. Pero kung katong mga tag-iya sa yuta nga na-cover under PD 27 unya naka-retain na siya under sa PD 27 og 7 hectares, girespetahan na siya sa CARP law nga katuna tong Exempted. 7 hectares ang iyang retention. oo. So, Basta- mura to nga instance nga ang tag-iya sa yuta nga mahatagan siya og retention area nga 7 hectares. Basta kuha na siya o natagan na siya 7 hectares Presidential under Decree PD number 27 o LT. Wala pa man to'y CARP ato during the Oo. time. Pagpasok sa CARP atong June 15, yung effectivity, 1988,
retention area ra gyud is 5 hectares. Sobra ana. Cover na siya sa agrarian reform. Kaya lang, katong giingon ni Attorney Bong ganina sa iyang welcome message, na mention niya ganina nga, sa pagkakaroon, dili tanan nga mga yuta nga more than 5 hectares na cover under sa atong CARP nga ning atong gi-identify nga balance karon. We admit nga naay mga more than 5 hectares nga wala pa siya ma-appeal sa among gitan-aw nga CARP scope or land balance. Unsay rason? Sa rason nga ang among gi-cover karon og nala may otoridad nga pwede mi mo proceed sa coverage under under 6657 or CARP after June 30, 2014 katulang mga na-isyuhan og notice of coverage. So kung wala mi naka-issue on or before June 30, 2014 og notice of coverage, wala may jurisdiction, wala may katungod sa pagkakaroon pag-proceed sa coverage under sa CARP. Under So, President Duterte's term, na may plano nga mag-implementar og Motoy gi kuan ni RD ganina, si RD mo yung kuan kay muna Yes. to sa iyang mensahe po kanina, iyang gimension regarding sa presidential pronouncement just lately katong tulo ka sitwasyon, tulo ka lugar nga di nag-pronounce si presidente. Sige, So si RD pamitaon na to si poy atong Director kuan para maklaro sa Luis atong mga Bueno. naminaw. Salamat, Sir Sim. Mayong adlaw muli. Tungkol po sa papalawakin pa na pagpapatupad ng programa, yung Comprehensive Agrarian Reform Program, ang ating Pangulo po ay nagbanggit po na sasakupin din ang mga agricultural lands na pag-aari pa ng mga iba't ibang ahensya ng Pilipinas na maaring tamnan, maging produktibo. At doon sa mga binabanggit kanina ni ARDSM na walang notice of coverage as of June 30, 2014, yes. kailangan po ng bagong batas para masakop ang mga ito. So dapat yung Kongreso po gagawa na. Dadaan po dapat sa Kongreso Hindi ito. po pwede yun sa executive order. Hindi po pwede pagka sa coverage ng mga private agricultural lands. Pero yung government-owned lands, an executive order can be issued by the President to place these agricultural lands under the coverage of the Comprehensive So Agrarian expectedly Reform po, Program. Director Bueno, ang mangyayari po dito, kung mag-issue ng executive order si Presidente Duterte, yung mga government-owned lands lang po ang mako-cover. Opo, yung pag mag-issue po ang ating Pangulo ng executive order to cover this agricultural lands sa pag-aari ng mga iba't ibang ahensya ng pamahalaan, i-identify yung mga hindi na nila kailangan. Kasi yung example, yung state colleges and universities, may pangangailangan pa rin po sila. So yung mga excess nila na hindi pa na pamamahagi, yun yung mga pwede nilang ibigay sa programa. At ang special pa nga dito yung mga penal farms, kasi malalawak talaga yan. Baka may mga area pa rin dyan na hindi na nila kailangan, na tamnan, so ipapamahagi na lang sa ilalim ng Comprehensive Agrarian Reform Program. So, yun po ay hinahanda pa. Wala pa pong concrete na bill, Bali, these are all pronouncements yet. pronouncement. And At kasi bago pa, mag-inventory pa siguro kayo ng land holdings. ang ating Department of Agrarian Reform, Central Office, ay nagbabalangkas po ngayon ng bill at saka executive order for the consideration ng ating Pangulo. So siguro dapat masisihan pa nito yung mga landowners na sobra yung 5 Pero natunghayan natin sa mga newspaper yung Boracay, kasi yung Boracay dalawang klase yun. Yung merong agricultural lands sa non-agricultural lands. Hindi naman buong Boracay ilalagay under the program, So pero doon sa agricultural lands na classified as agricultural lands, meron pong binanggit ng ating Undersecretary David Ero na hindi naman automatic na DAR ang magko-cover. Kailangan pa rin po ng kaukulang proseso at dokumento na ipapamahagi yan mula sa Department of Environment and Natural Resources muna, kasi sila na mamahala yung mga public agricultural lands, yung AND, na ibigay sa DAR para ang DAR naman na magpatuloy. So yun po yung namumuong usapin na wala pang kaganapan ngayon. So I think they have questions for Department of Agrarian Reform officials who are here today who'd like to start asking. Tsaka understandably, may mga taga-DYRF din yata, tsaka ibang mga media entities ng Cebu. Meron ba kayong mga tanong at this point? Yes, Ma'am Arlene. Okay, thank you, Sir Bob.
I would just like to raise this question. We are aware these days that some of the agricultural lands are converted into residential lands. Meron ba kayong mga na-award na lots sa mga ARBs na na-convert into subdivision lots? Ano ba ang limitations or what are your views regarding this issue? Would it not violate the law of CARP or ma-defeat ang purpose for the land tenure security sa mga farmers? Okay, let me start with the policy of the government regarding conversion of agricultural lands in general to non-agricultural uses. The policy is to preserve prime agricultural lands for food security. So that's the essence of our guidelines regarding conversion. Now, there are three types of prohibited acts pertaining to conversion. Now, we have illegal conversion, we have premature conversion, and we have unauthorized conversion. Yung illegal conversion po, ang definition po niya ay yung it's an attempt by the landowner to circumvent the implementation of the program or to dispossess tenants or farmer beneficiaries within the agricultural area. Yun pong premature conversion, ito po yung nagde-develop na yung may-ari ng lupa without the appropriate conversion order from the Department of Agrarian Reform. Yung pangatlo po, yung unauthorized conversion, ito po yung meron ng conversion order na inisyu ang department pero iba ang ginagawa ng developer or landowner. For example, the conversion order states that it is for residential purposes. Pero ang ginawa niya actually na development is commercial or some other uses. So ito po yung klaseng mga conversion prohibited by law. Ngayon po doon sa tanong na meron na ba tayong mga awarded lands na na-converted na into some other uses, actually po, ang ating mga farmer beneficiaries ay may karapatan po din silang magpa-convert ng kanilang awarded land after 5 years from the issuance of the title and upon full payment of amortization to land bank. Can they dispose of that? Pwede pa nilang ibenta or ibaligya ang ilang luna nga nadawat gikan sa gobyerno? Yes po, provided that they will secure a transfer clearance from the department after 10 years from the issuance of the title. So, yung pag-convert naman ng awarded land to non-agricultural uses, nire-recognize naman din yun ng batas kasi alam naman din natin na hindi naman hanggang forever. Kung baga wala ring forever sa DAR. Okay. Hindi naman talaga natin mapipigilan din ang development. Tapos as long as it would benefit our ARBs down the line. So yun po ang kasagutan sa tanong. So, yes, wala naman okay. tayong oras, no? So, atong karon ato nang paminaw sa final one ni RD Luis Okay. Bueno. Parting statement ni Regional Director Luis Salamat, Ma'am Bueno. Gay and Bob. Ang Department of Agrarian Reform po ay nagpapasalamat sa inyong lahat, lalong-lalo itong Ageo 7 sa pagkakataon na ito na nagkaroon tayo ng forum. At ang Department of Agrarian Reform po sa ating mga tagapakinig, nanonood sa kanilang television ngayon, lalong-lalo ang ating mga farmer beneficiaries at potential, mga hindi pa nakakatanggap ng kanilang lupa, ang departamento po ay handang maglingkod para sa inyo. Lumapit lang po tayo kung meron tayong nice na isangguni. We ask questions or clarifications sa ating mga municipal agrarian reform officers sa provincial office and even at the regional office po dito sa Kapitolyo. At dahil nabanggit na mula kanina na meron tayong mga trade fair, inaanyayahan po natin ng mga kayong lahat
na bumisita po sa mga nabanggit na lugar sa provincial offices at dito sa Cebu po, sa Kapitolyo, doon po sa parking lot ng legislative building, nandun po yung trade fair na nandun ang 4 na probinsya, showcasing yung mga magagandang produkto ng ating mga Agrarian Reform beneficiaries. And we can support these beneficiaries by buying their products. Thank you and sa atin lahat. Okay, salamat, Ma'am Gay. So, mao na to no, ang ato ang mga daghan na kay itong mga activities karon. So, next month Carper na pud mi. So, Mao na paabuto na paggikan sa so by now, salamat kayo sa atong mga viewers ug labi na sa atong mga listeners po din sa atong programa no sa Agio 7. Magpasalamat min sa Philippine Information Agency ug ang atong mga opisyalis ug membro sa Agio no, labi na sa kay Ma'am Arlene Tutut sa ani atong programa. Okay, daghang salamat, Ma'am Arlene Tutut, gikan sa Agio 7 President, of course, and the rest of the officers. And of course, to the Philippine Information Agency, Ms. Maria Trinian, and some staffers are here, si Amor and Bridget, thank you for your presence. And of course, to Hazel Gloria, and our camera person from MyTV Channel 30 Cebu, Kirby Campo, along with Rhea, who's here also. And our manager, si Sir Bobit Avila, our content manager, si Sir Dante Luzon. And of course, atong station manager sa DYM Radio Pilipinas, si Ma'am Jean Antiporta, along with Annabelle and the rest of our technicians, sila Maria Mayordo, and of course, atong mga kaubanan sa media, mga higala. Daghang salamat sa kanunay pagsunod ni mga programa, Agio PAA 7 Forum, this special edition. Sa ngalan sa tanang kinatibuk ang organisasyon na nadalan mong programa ninyo, kini si Bob Cabardo, nag-ingong hibawin ninyo ang lungsuranong magpakisayod, gikinahanglan gid kaayo sa atong nasod. Hangtod sunod higayon, mga higala.